So walay gibuhat ang Ginoo na walay rason. Ang tanang plano sa Ginoo hingpit, perfect ug alang gyud sa iyang kalipay. Everything is planned out. And that includes appeal diha ang mahitabo sa katapusan ng mga adlaw. Isaiah 46 verse 9, ingon niya diha, kay ako lamang ang Dios ug wala nay lain nga sama nako. Sa sinugdanan pa lang gipadayag ko na ang umaabot. So ang pasabot lang nga bisan pa wala pa siya nagdeklara nga magsugod, human na siya daan. Ang Ginoo dili tao. Ang tao mapalpak pa kay di pa masubay, pero ang Ginoo perpekto. Tanan niyang plano matuman kay nga naman ang iyang giingon na wala sa plano nga dili mahuman. Humanon gyud niya. In fact ingon siya, it's his pleasure. Ikalipay niya, it's pleasing. Busa sa wala pa nagsugod ang Ginoo sa pagbuhat sa usa ka butang, gisiguro na niya daan nga human na ug klaro na ang katapusan nga resulta. Kadtong mga nakabalo sa mga panahon, dili na sila makuratan kung unsay umaabot. Sila ang makapahimulos og mulahutay no sa ani nga panahon, masking unsa ka lisod makapahimulos gid sila. Isaiah 46 verse 9. Kay ako lamang ang Dios ug wala nay lain nga sama nako. Sinugdanan pa lang gipadayag ko na ang umaabot. Sukad pa kaniadto giplano ko na kung unsa ang mahitabo. Matuman gayod ang akong mga plano, himuon ko ang tanan kung gusto buhaton. So walay gibuhat ang Ginoo na walay rason. Ang tanang plano sa Ginoo hingpit, perfect ug alang gyud sa iyang kalipay. Kay part man ta sa plano ani, ikalipay sa Ginoo nga ikaw mismo kabalo sa iyang plano. Remember, kalipay sa Ginoo nga makabalo ka sa iyang plano ug katuyuan niya. Purpose niya ni para sa imong kinabuhi. Samot na kung magsugod kag lakaw, subay sa iyang kabuton ug tumong, ikalipay gyud na sa Ginoo.